Maayong adlaw igpapangandam mga kapaglaom. Niining kabuntagon kita na usab magtuon sa atong devotional mahitungod sa walay butang nga gamay ra kaayo. Ug ang atong teksto makita sa Lamentaciones kapitulo 3 bersikulo 25 na nag-ingon, si Jehova maayo alang kanila nga nagapaabot kaniya alang sa kalag nga nagapangita kaniya. Jutay ra ang nagpasalamat o nagpauswag sa husto sa katungod sa pag-ampo. Muduol kita kang Hesus ug atong isulti kaniya ang tanan natong panginahanglan. Atong dalon ngadto kaniya ang atong gagmay nga mga kabalaka ug mga kalibog ug usab ang labaw kadako nato nga mga kasamok. Bisan unsay moabot nga makasamok ug makapahigwaos kanato, atong dalon kini ngadto sa Ginoo diha sa pag-ampo. Nawad-an kita og daghan nga mga bililhong mga panalangin tungod sa pagkapakyas sa pagdala sa atong panginahanglan ug mga kabalaka ug kasub-anan ngadto sa atong manluluwas. Siya ang maanindot nga magtatambag. Iyang gitanaw ang iyang iglesia uban sa mainiton nga pagbati, uban sa kasing-kasing nga puno sa kaluoy. Musulod siya sa atong lalom nga panginahanglan, apan ang atong mga paagi dili sa kanunay iyang mga paagi. Iyang makita ang resulta sa matag buhat ug naghangyo siya kanato sa pagsalig kaniya sa mapailubon sa iyang kaalam dili sa gituuhan nga maalamong mga plano nga atong hinimo. Ayaw og hunong sa pag-ampo. Kung malangan ang tubag, paabuta kini. Itugyan ang tanan ninyong mga plano sa tiilan sa manunubos. Ipasaka ang inyong mga pag-ampo nga walay hunong ngadto sa Dios. Kung kini alang sa himaya sa iyang ngalan, ang makapahupay sa pagbati nga mga pulong isulti, mamahimo kini sumala sa imong pulong. Dili kapuyon ang Dios sa atong mainiton nga mga pangalyupo. Wala kita mosalig sa Dios nga unta atong buhaton. Atong biyaan ang wala ikalitok nga pulong sa reklamo. Magsulti og pagtuo og kadasig samtang magpaabot alang sa Dios. Kahadluki ang pagduha-duha aron dili kini mahimo nga usa ka batasan nga makaguba sa pagtuo. Tingali, daw ngit-ngit ug misteryoso ang paagi sa atong langitnong Amahan ug dili masabot. Apan bisan paniana, atong saligan siya. O daw unsa kabililhon si Hesus ngadto sa kalag nga mosalig kaniya. Apan daghan ang nagalakaw sa kangit-ngit tungod kay ilang gilubong ang ilang pagtuo diha sa anino ni Satanas. Dili gayud nato bisan kadali tugutan si Satanas sa paghuna-huna nga ang iyang gahom nga makahasol ug makasamok labaw pa kadako kaysa gahom ni Kristo sa pagtuboy ug pagpalig-on. Ang matagusa ka tinud-anong pag-ampo nga ihalad sagulan sa pagkaepektibo sa dugo ni Kristo kung malangan ang tubag, tungod kay naghandom ang Dios kanato sa pagpakita sa balaang pagpangahas sa pag-angkon sa iyang gisaad nga pulong. Matinumanon siya nga nagsaad, dili gayud niya biyaan ang kalag nga nagtugyan sa bug-os ngadto kaniya. Mag-ampo kita mga kapaglaom. O Diyos nga labing balaan, salamat kay O Diyos nga ikaw nagasaad ka namo, nga ikaw maghatag Ginoo sa tanan namo nga panginahanglanon. Apan Ginoo, ang among mga plano amo kining itugyan ug ang imong pagbuot, ang imong plano mo'y matuman O Dios. Aduna kami tawhanon nga mga pangandoy, apan among hangyoon nga mopatigbabaw Ginoo ang imong mga plano sa among kinabuhi kanasayod kami nga ikaw ang nakabalo ug unsay labing maayo alang sa matag usa kanamo. Among isalig sa bug-os among kasing-kasing Ginoo ang among mga kinabuhi lakip na ang among mga plano tungod kay kini imo kining panalanginan tungod sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen.